Hello mga kawatatap, na ako karon sa balay ni Man. Huy, nasagbot mo lagi ni diri ang. What's happened? Pusta man ka? Hindi ko na yung iro man. Asa? Ono na naman ako na. It's okay, kumusta na itong ka, uy? Tara, mag-shout ta talago. Ikaw naglagot ikaw tong naano ko sa balay. Nagprepare na kog money adto kay mga takay. Katong nakita ta sa dalan nga imo kay imo. Kato kamo di mi minasugat ako niyo sa dalan. Manang hulat naman na kinabi siya sa tubat ari di ako. Ni uli ko naligo ko na nagprepare ko na hulat ko sa puro. Asa po ka nagulat? Diha sa kyus ila kuan. Ila ba ila eh. Diba naano ko sa balay manang. Ambot ko asa si Mimi ano Gabi naman to. Dili oy, hapon ko nag-text. Allah. Pasagay sa gabi iguto siya nag-chat. Ako ba ko to ni. Oh. Kumusta na yung taong ka? Hamis na. Tara, go. Sige, padala ang Mimi og kuan 2,000. Abde, kay mag-shaok ta. Nagsobraan na. Mag-snack ta dito na. Nakadawat ba ako kanang ko gahapon naglinya ko. Wala ko kita nimo dito ah. Na ako eh, nabuang ka. Pero nakita ka nako. Dito ko tong sundalo kay classmate nako sige miktok. Katong sundalo nga nakaitong gani, katong pulis gani. Kita katong pulis nga naka-black tanan. Aga to dito dapit? Oo. Na ako dito adto kay tagamati mato. Nakita mi siya bantog lahon nawa nakasmati dito mi nagchika-chika mi. Ah, classmate to nimo. Ha? Classmate to Dili nimo. na nako sa mati. Siya. Di na mamaking mo iro man na. Ha? Di na mamaak. Ay, mama ako. Yawa. Labi na kanang nanambog gani, anak. Pag dili man ay na pag-ilis man na. Ako karon sa balay ni Manang mga kawatatap kay mag-shaok mi ni Manang ron. Kay gitagaan mi og naay naghatag sa mag-sponsor. Hoy, Na mag-shaok. sama na. Ha? Dili? Oh, gitagaan tang Mimi. Mag-snack. Salamat ni Mimi daan. Hi, me. Napay token la Lisa? Napay token? Mawa balay na. Sige naguba. Ha? Sige naguba. Mas naguba, mas naguba. Naman nang gisi lagi yung salina kato yung pinalit no. Asa? Kato yung pinalit nimo? Asa? Oo. Kasi ko, ako man ginado, kasi sakto maligliyo. Unya pina-free, unya gina-perfume man din ako. Ginakit-kit, maglagot ko. Bulo, Ginadog nimo? Hoy, nabuang ka. With perfume na. Ay, simpak ko. Hoy, ginoo ko. Nagkuninitan ka ana. Amra kadangat. Umot sa, hoy, sa tanang irom, oron na pila kalimpyo siguro. Sige na ko ginaligo. Mas limpyo pala ka sa anak diha. Kada dako na dyan na. Adi, ha? Hindi, dako na kayo. Ay, simpak ko di ko eh. Narasi man ang mga kawatatap mo. Nahiyahang mahiwagang balay. Cute kayo yung balay mga kawatatap. Nice kayo. Karon pa ako nakabalik sila hang balay kay. Nagkuan man siya nagwa. Ito may kagamay. Wafang. Hindi ito mga nangitong sa una pa man ko itom. Sa una pa man ko nangitom. Ano sa ka man. Hoy, ako naghangop pigapo kini Ma'am Rosalie. Uy, Tali. William Moore baka na principal. Ah, Kababata man mi ana. nag-check ka mo dito High ah. school sa Mati. Ay, ikaw to nagkaluog ka ng Oh, o katong gi-post gani niya. For how many years? Oh, nakita ni mo yung post. wala, di man friend ni Ma'am William Moore. Ha? Di may friend sa Facebook. Sa puli mo kanang Hoy, dugay na ka naman ng kuan man na siya ka ng ubay mo sa ko. sa iyo mga kawatatap gisaway naman akong motor kay wala himasa. Adto mi mga kawatatap pag motor mi ni Paghatag sa ko ba magbalibay. Padulong nami sa may tukit. Ladies and gentlemen, Yung pag-live. Mga to sa balay lang yun. tapos ready. Pero ay kaya sa part ng mama. Ulit lang bayot. Baruha sa chocolate. Anong nagdodungan man dyan siya puti? Kaya ulit mo siya araw. Araw. Araw na. Ako. Okay sa kayang araw ng dilihan. Ang tama lang yun. Nanigom na. Araw pa na siyang uli.
May na miss yung balay mi. Nangapi si Manang. Di ko mangapi ti uy. Kisa man baso Manang. Bapa kay si Manang mi. Apay ka man. Wala man daw si Minda. Wala daw si Minda daw. Bye-bye na lang ta. Ginawan pa no, kanang pormero na gor. Ang pila na Kanong kumagitiaw? Daw hi na Mimi daw. Na hi Mimi. Na Mimi ba? Gwapo na ko mi. Oh, Mimi ba? Na Mimi ba? Hi, Mimi. Ubit. Yang mama nang kuan lang. Ano magmira na sila? Mimi man. Din ba? Din, magmira na Si sila. Ando magmimira. Kani mo kita Mimi man sila. Uy, pagkita. Kita ba? Mami lala. Mami? Kanyang lola po. Vibes na po. Kuyawan ang duko ingon man nga. Mo ga. Ori tumuta ato nga. Di pa ani mo kay. Wa? Ana, kapit ana ala ko ni ko niya. Bata din. Dito yung dagat ko sa quick. Ato pa jud namo kay mo patambal dito sa barong. Hilot. Balik na lang ko ni. Di atlong do. Bango sa bakoy. Makadaot mo gina. Makadaot mo gina sa mga ayun na din rin. Ayun na din. Papainom ka nagtutuloy sa bata kalitulong tagsar mo ikalat. Uy, Lin. Sige. Amahan man ni nagpalit ihatag do ni patok. Ano ba imong patok ng katuloy? Murag Amerikano. Mao jud mo ito ba? Say price, sige man ka price no. Wala. Ya, naman na ibo man Nabusog siya. naman po. Uy. As Jila oh. Jila hi Mimi Jila. Uy, taon. Uy. Anak Manang? Hindi ko makarupit. Usang naam? Bang pa nagkaon. Usang naam gani? Nagpreso na lang nila. Lahat ta ta mga on. Ni hurot pud dani makukudong ni dag hurot. Ilang. At sa pagkaon mo na. Humana ng county eh. Mag-on ko na ba? Pag panghugas plato mo, hugas pa. Ako na ng baon naman. Eskwela ka? Baon na na. Eskwela ka? Suda ko. Bago pa masang gawas. Ano sa kaligram mo na kalinero? Ano, eskwela na rin na ganina. Wala na akong eskwela, kung patupihan ako kay bata. Kana una naman. Wala ang po'y balibo sa sila sila na. Ako tama siguro na. Kaya dapat sila. Sa trabaho ito na natin. Ah, call center silang duha. Ay, si Sigo ko? Buko sa Buko. Sa Asa mall? Amerikano din mo na. Ay, Dyson. Aday sa sila. Nawa na. Ipabutan ka natin mo. Pawan ba? kahit naman na, gusto ko kami, I love you. Isa ka kursi do si muli. Again siya nga. Diha lang sa nanot kay. Ayun mga kawatatap, makakanta na dyan si Manang. Di pa exercise ko ni kuan. Ni? May pa exercise kung kanang kanot may og kuan. Manganta na si Manang ni. Kasi kantahon ni mo una Manang. Ikaw una buang. Katong panglakasan ni mong kanta ba?